Ang Mandawi City Government muhayar og duga mga health workers sa doktor mga nurses alang sa giugmad nga central quarantine facility sa maong dakbayan. Kung mabuksan na kini, mamahimo kining maka-accommodate og kapin sa usa ka libo ka mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nangita ang Mandawi City ug mga aplikante nga mo fill up sa posisyon sa mga frontliners nga muman unya sa ilang quarantine facility. Gipaspasan sa Mandawi City ang pagtrabaho sa City Central School nga himuon ng Central Quarantine Facility. Mauna unya kini ang mupahiluna sa mga magpositibo sa COVID-19. Mga pasyente nga asymptomatic o walay sintomas ug mga dunay mild o moderate conditions ang ipahiluna sa dapit. May building sab nga giandam isip waiting area sa mga gikuhaan og swab sample. Ug aron matutukan ang kondisyon sa mga pasyente, muhire ang syudad og mga health personnel. Mga doktor magsweldo og gikan 46,000 ngadto sa 50,000 pesos. Ang nurses moabot 25,000 pesos ug 15,000 pesos sa nurse attendant. Day upat ka nurses gahapon murag do na natay 8 ka medtechs. So ang pag-staffing na lang, gamay na lang kay kuwang dito ko ganina kay to anang ventilator. Usa ka work schedule ang gi-device nga hatagan sab sila og kahigayunan nga makapahuway gikan sa trabaho. Gipasalig hinuon sa syudad dunay mga ekipo alang sa kaluwasan sa mga frontliners. 2 weeks stay in and 2 weeks furlough, that's 4 weeks di gina sila kauli straight. So ang gi-hire nato usually amo ginasultian ka ng mga atong gipang-hire medtechs ug nurses nga mao nay set up kay maghuhuna-huna niya na sila nga every after duty pauli sila. Katong mga willing mo volunteer, this is not free, dili ni siya free nga pagpatrabaho ninyo pero naani siya sweldo. Ma-frontliner ta if you are willing to help Mandawi City. Samtang ni mga oras sa bab atong ginuntan kining mga updates gikan sa nilang mga local government units, samtang mihatag ni sila og mga updates kabahin sa ilang mga kumpirmadong kaso sa COVID-19. Ang Mandawi City mipahibaw nga dunay siyam ka mga bag-ong kaso karong adlaw, pulos ni sila mga inmates o mga PDL gikan sa Mandawi City Jail. Samtang ang Cebu City dunay 30 ka bag-ong kaso nga natala karong adlaw. Ang probinsya sa Sugbo sab dunay 7 ka bag-ong kaso nga natala gipahibaw ni Governor Gwen Garcia nga ang 5 ni atong mga OFWs nga bag-uhay lang naabot dinhi sa Sugbo ug mi-test nga positive sa COVID-19. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.